Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. At sa utso sa bulan sa Enero tuig 2023, ato karong gisaulog ang ipipadnya sa atong Ginoo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo subala ni San Mateo Kapitulo 2, Versikulo 1 ngadto sa 12. Nataw si Jesus sa lungsod sa Bethlehem sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga nataw nga maoy mahimong hari sa mga Hudeyo. Nakita namo ang bituon nga agpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang ni ini dito sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Hari Herodes ni ini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man matao ang Mesiyas? Sila mitubag sa long sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa Yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya gipadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon, lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata og kun makaplaga na ninyo siya, pahibaluwa ako aron mo adto og mo simba usab kaniya. Umanila paminawa ang hari nang lakaw sila. Sa dito na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon og naguna kini kanila hang tod nga miabot og mihunong sa tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata bansa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila og misimba sa bata, unya giablihan nila ang ilang mga gasa og mihalad sila kaniyag bulawan, insenso og mira. Naagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami.
Kung kami muwadaan sa kadasing paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga naaong ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bye.